mo ni resulta ninyo, huwag mo kabahuan na. Kay ang chismis lang sa inyong ministro mo, inyong gintunguhan. Instant. Direta. Ingon nila ang Iglesia ni Cristo. Piki daw. Ano kasi yun? Unsay tudlo ni Pablo. Unsay tudlo ni Pablo. Roma 13:1. 13:1-2-3. Ingon ni Pablo, magpasakop kamo sa namunuan sa kagamhanan. Kinsa may namunuan sa kagamhanan karon? Karong panahon nato ron, Marcos naman. Sa una, digong man to. O sa ingon, magpasakop kamo. Pasakop talang wa kamo bayad og buhis na imong simbahan diha man nimo tukuri na og wa nimo lokating permit na. Wa nimo ko titulo na imong gitukuran na imo ka wa na building permit. Mo na wa ka magpasakop sa gobyerno. Ingon sa ni Pablo, Apostol Pablo. Kinahanglan ang tanang tao magpasakop sa namunuan sa kagamhanan kay kanang mga tawhana, ingon sa Dios, kanang mga tawhana akong sugo. Kinsa day ang gobyerno? Sugo sa Dios ning gobyerno. Naanay patakaran da kag ibutuang nga ilang gisulat gisunod diha nga magbayad og buhis, magbayad og arkabala. Kinsa nagpasunod ana? Ang Dios mismo. Gihatan na katungod sa gobyerno. Mao na musugot kag sa dili, musugot kag sa dili para dili ta mahimong kolorom o peke, kinahanglan iresto. Gaya ayaw gahian na inyong kasing-kasing. Dakpon magani na mo linya-linya ka manikag gulay magkirohan gamay na kayo, usa na ka metro. Dakpon magagay wa kay bayad og arkabala dia kanay niyo pinanakakuha no. Nga na mo. Tuong taggalang, respeto sa gobyerno. Ingon ni Pablo, magpasakop. Iyo pagtuman. Salig mo kay sa una, haod kay mo. Inyo kamoy gobyerno sa una, karon. Nakita na. Magpasakop, nagpasakop tayo mo. Napag yun. Kanang bayad bunyag, bayad kasal. Naman ay bayad sa'yo, naman ay resibo. Magpabunyag ka. Nanay resibo ihatag sa inyo sa una, magpabunyag sa una, 100. Magninong-ninang 100. Katoliko ba ako? Nanay resibo. Nana say bayad. Nanay bayad. Kasal, patay, nanay bayad, nanay resibo. Bayad na siya. Sa Biblia ta. Ingon sa Biblia, ingon sa Dios, kanang tanan walay bayad. Nabanay bayad, wala. Hindi dedyo ka sa bayad. Biro mo kay may kwarta. Ingon lagi sa Dios walay bayad. Dedyo ka sa bayad. Mao na diha, ingon sa Dios walay bayad. Asa may bayad diha? Kabugog nimo. Bugog asa man, naglagak mi. Bayad din, lagak pa na. Takta naman ka. Magbuti ka maglagak mi. Asa may bayad din na. Asa na kasulat na, lagak na, pataka na mo. Magbayad ka, magbayad ka na kay resibo, asa na resibo. Wala bayad, imo na. Pareho ko na musimba ka, ingon sa Dios. Manghatag ka, kanang imong ikalipay. Kami hatag mi. 5 peso, 20, 150. Hatag na muna. Dili na bayad. Bayad ba rin na? Ayaw, kaya ako'y time. Maminaw mo. Mao na mga higala, Iglesia ni Cristo. Mao'y nagsunod sa kasulatan. Kanang Katoliko, wala na mo sunod. Wala na mo musunod. Mao na nga andagan karon. Magtuon mo og sunod. Sunod ba? Palo ba? Dili kay kamoy magbuot, magtuman mo. Manong na may Katoliko sa Pilipinas? Isang galana dali, si Magellan. Ngayon kang Kristo daw. Asa gikan Magellan? Gikan ng Felipe. King Philip sa Spain. Asa gikan Felipe? Gikan na kang Saint Ignacio. Asa? Sa Roma. Kano sa? 107. Saint Ignacio invented Catholic. Kano sa gimbento ni Ignacio ang Katoliko? 107.
Mauna, kang Kristo na. Pataka ra ka, ang kang Kristo na sa Biblia. Sa ibabaw ni ining bato, tukoron ko ang akong iglesia. Gitudlo ni Pablo sa Roma, pagkumustahay kamo og balaan nga halok, nangumusta kaninyo ang tanang iglesia ni Kristo. Mao ni gitudlo ni Pablo. Wa magtudlo si Pablo, pagkumustahay mo mga Katoliko. Asa? Mauna nga naamo sa piki. Time na. Ikaw na po. Okay. Ako na sad. Sa tinuod lang, lisod kayo ning Katoliko nga way kabang kaagan na balhin dito sa kitawag og iglesia ni Manalo. Ngano man kusog kayo mo himog story. Di man ka San Ignacio, taga Roma daw, butbuot ka. Si San Ignacio, obispo sa Antioquia, dili sa Roma. Pataka lang gini siya ba? Pataka lang yun ba? Di ta magpataka ba? Ikaduha, kabalog ba ka na si San Ignacio sa Antioquia, estudyante ni San Juan Evangelista? Kabaho ka na? Mo ni resulta ninyo, mo kabaho ana. Kay ang chismis lang sa inyong ministro mo, inyong gintuuhan. Instead of motuo mo sa mga libros kay Yesayan, chismis ni Manalo inyong gituuhan. Mo na. Ikaduha, ingon pa niya, ang iglesia ni Manalo daw, ang nagtuman daw sa gitawag og Biblia, tinuod ba ka na? Wrong. Mali. Nga naman, tungod sa hinungdan na kanang inyong lagak, dili na ma-audit. Bakit tamawa may resibo, di ba? Pag maglagak mo, ibutang sa inyong sobre, walay audit na, buot ipasabot, di ninyo na mapangita. Kanang dito ninyong bayad na mo sa bunyag, bayad sa kumpirma, dili man na bayad, gitawag na sa voluntary contribution. Ngano na may resibo, kay pagpaila ka na nga kanang kwarta nga among gihatag sa parokya, ma-audit na, dili na maabto sa bulsos pare. Gets? Di lagi na bayad. Kaya kung bayad pa na, 100, kaluoy po po. 100, bayad na si mo, 100. 100, 200, bisan pag 1,000, bayad na sa imuha. O niya, ang bunyag kausara mahitabo sa kinabuhi sa Katoliko. Ang sa inyo ha, taga Huwebes o Sabado. O kasi naging pangortahan, kamo ang pangortahan, dili kami. Kami mga Katoliko, kasarami mo hatag sa panahon sa among bautismo. Kamo, taga Huwebes o Sabado. Ya, masako maginan yung ministro tag singkura yung ihatag, gusto ni papel ba? Tanawa rin ba? So kung nilang ministro nga naman, pas mo man ang ilang ministro kung piso o singkura ihatag. Na. Laing gitawag og point. Ingon pa niya, ini daw tawag ining Katoliko, gikan din giimbento daw nini, tawag ining Ignacio. Wrong. Ang termino. Pero ang komunidad na ana. Mura bag Pilipinas ba? Ano sa ama nahitabo na imbento ang terminong Pilipinas? Na imbento sa tiyan ang Espanyol nga tawag anang explorador miabot sa Pilipinas. Ayaw ini na nga sa diyang gilitok niya ang Pilipinas, diha panimbuto ang mga isas Pilipinas. Wrong. Una nadaan ang mga isla before pa nahitabo nga ginanlan kini. Same po sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang pinakaunang bilitok about sa term Catholic, si San Ignacio. Pero ang objective ni Kristo nga ipakailap ang pagtuos ng kalibutan na agang Kristo. Na naman, ingon pa ni Kristo, San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 20, 19-20, panlakaw ka mo sa tibong kalibutan, paghimo mong akong mga dinunan. Roma, Kapitulo 1, 7-8, kining iglesia ha, milukop sa tibuok kalibutan. Asa lang sugod? From Jerusalem. Ang sa inyo, asan sugod? Sa Pilipinas. Walang palpak ang inyo. Diba? Asa yung Romano Katoliko? The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287, nag-ingon, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Mao na, Jig. So, mo anong imo sa history? Katong imo, history to imo ha. History to imo ha. Ingon pa niya, ang Katoliko wa mo tuman kay wado kuno magbayad og tax. Mo na mga istorya sa mga taong tawag anang kung sa kuan pa ba sunod-sunod lang. Murag pikoy ba? Bisag gabi ina maingaw po good morning. Ngano magkion masayod. Exempted dili lang kay ang simbahang Katolika sa tax. Apil pud ang inyo. Subay sa gitawag og artikulo sa balaod sa Philippine Constitution Article 2 Section 6 wala ko masayod.
kanang separation of the church and state. Tanang gitawag og mga reliyon exempted sa tax. Pero pag mubarog gani na sa usa ka lugar, obligado ang maong simbahan nga mobayad og tax. Kumusta man ang simbahan Katolika? Siya ang pinakadako og tax diri sa Pilipinas. Ngano man kay siya ang naada kong kaptangan, mo provide jud siya og bayad sa gobyerno. Ngano man kay siya man ang nagupot ni anang maong lugar. Mo bitaw, pag magtukod og building ang simbahan Katolika, naa ginay building permit. Ngano man misunod sa balaod. Karon, lain pang tawag anang kwan, lain pang punto. Gigamit nimo ang Roma Kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa 3. Ingon pa nimo, misunod mi sa balaod, wa ka bantay nga refer na sa individual, refer na sa citizenship, dili na refer sa corporation or sa organization, dili. Wala ginilisod lagi, magbasa-basa lang, ngaway sabot-sabot. Sige ragtuman ana, sige ragtuan ng chismis sa ilang ministro. Ang Roma Kapitulo 13, 1 hangtod sa 3, refer na sa citizenship mo nang kita individual, magpasakop ta sa balaod sa gobyerno. Pero walay labot nila ang iglesyang gitukod ni Kristo. Nga naman, iya man na sa Diyos. Kamo nagpasakop man mo, nga naman, kay iya man mo sa gobyerno. Sige.